Hello guys, so naami diri kaon og lunch sa Pilipino friend ako. So thank you floor. So mauna ni ron last 2 months nagsiguan ang amuang place. So mauna ang flood. So floodwater. So grabe kayo guys kung ting-uwan din dapita. See? Yeah, padumi na sa Townsville, karon kay naami sa hotel nga gista namo is the same hotel last time, pero it's in second floor by the Strand. So beachfront, yun ang view namin. So binigyan kami ng family room, 2 bedroom siya. So muna ang view dere, simple raman kayo guys, pero mga nindot nga simple gani. Course the shower, the bathroom man kana muna ang first nga bedroom pang family gid siya, then kana ang main room master bedroom selbe, then of course na view ang dagat. Muna siya dako siya space nga pagka hotel kay mura siya ganang it's like a unit. So muna akong gisuot guys, balik-balik rin akong gisaloob. Mga pisa mi ni Mano. Yeah, ready na mi mulakaw mi adto sa Strand, maglakaw-lakaw, walking, exercise pud namo. Yung adto mi sa tindahan ana, like a big supermarket like Metro. So na si Mano. Oh, see, mga alagan kaming duha no. Super kalaagan. No, basta nami appointment, maginaani mi siya. Maglakaw-lakaw mi. Make the best na lang ba kung adto sa city kay na ay mga appointment sa doctor. O kana padong nami uli mi ani sa among balay. So nag-ani gyapon namo still flood water, nya traffic sa Townsville padong sa city kanaat tin trapika as kan traffic karon mo na siya part na siya sa mga daan among naagian. Mag-cyclone sila dire guys, cyclone nga murag bagyo naman sa tuwa sila din na bagyo dire, cyclone nga mag-unuan ba, cyclone monsoon sa panit lang gitawag. So mao na siya. Yeah. Kuyawan ta kay usa ilang bridge ma-close ba kay kanang magbaha gani nya di magid pagian. See, ang mga tubig mura na nakakuan diri sa Queensland kung ari ka puyo kay magsig-uwan. Ang uwan gid wet season. Dahan kang lamok sa kuan ani guys, ini kagabi pwede gapon na puyo na lang sa inyo ha. Kini padung na ni sa mong town, no mao na ni town na gid ni. Naagi mi nag shortcut kay bahaan see. Kuyawan mi na sa akong bana pero nakaagi jud mi. Yeah. Kuyawan gid akong bana nin time kay nagamit ra mi og gamay nga sakyanan na mo dili katong 4-wheel drive. So mao na din ni di na mi ani ni Mano ako di ay sorry natin na birthday ani pa kasi adlaw birthday sa kong amiga dari sa Australia. Nanara na mag-birthday dire mga girls ra gid siya kasagaran. Ang girls mag-go out together, mag-dinner ana ra nya then hatag og regalo then happy birthday na. Ana ra siya guys, pero dire magbayad mo tatag sa inyong pagkaon. Dili ni libre ha. Ang libre ra kanang naa sa balay. Kung naay mag-birthday, nya naa sa balay ka na libre, pero magdara pag sila pagkaon og drinks ang mga bisita nya regalo. So walay pug sanay ba, pero mo na kung ari kas gawas, magbayad ka, pay your own food. It's not for free. O diba? Inana ra gid siya ka simple ang birthday dire.
Kanang simple nga director point, kanang largo na ba? Way palangan langayan. Oh. So, siya akong mga amiga. Mga kuan sa diri guys, mga Asian ra po, yan ami amiga pud na puti, but mainly kanarang kamera pud ba mga Thailand, Indonesian, ana ba? Filipino, PNG, sa mo siya. Lingaw sad mi ano eh. Kanang nag-birthday may kanang luto og cake. She's good on making cake, that lady. Oh, mauna ni. Oh, na ko sa balay.